and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin sa mga dagkong tao ng atong syudad. Mulang, kuro kanya mga ragong tao ng syudad, oh! Uy! Kinuha ko! Kinuha ko! Kinsa magkiha ang gipusil! Sir, kinsa mga gipusil tao siya, no? Si Simeon gipusil! Si Simeon gipusil! Kinuha ko! Kinsa man kahang nagpusil niya, Dad? Ambot lang. Wala sa ko magsusi kay gisiguro ko ikaw. Tingali og tuwa pa dito ang gunman. Unya, Dad. Si Simeon. Gidali unto nila og pasakay sa van. Ug dadon ko nito sa ospital. Buhi pa ka si Simeon, Dad? Buhi pa ka siya? Uy, luya ba si Simeon, uy? Naluoy mo na ko niya gipusil siya. Magdali ko magsusi ko hospital ko noon sa Simeon. Bidaoy, doon na lagi masuya niya. Si Besido, tawagan ako sa Besido. Paibawaw ako sa nita mo, Simeon. Magdali ko! Naon sana, ha? Nakontak naman mo si Sendo. Cannot be reached ang iyang cellphone, Dad. Mao ba? Huwag yung tingali signal sa ilang dapit. Maugi, Dad. Huwag yung tingali. Kay ugma pa man sad siya mauli. May untag. Mahibaw siyas na itabo sa iyang igsuon. Pasilo ako ninyo, Moana. Gawa ko magpahibaw ka ninyo. Ganiya, nabalik na ko sa syudad. Nabalik na ko og diretso ko sa pagpaniid din sa ilang dapit ni Manny Simeon. O nakita ko ganiya. Nakita ko yun ka ganiya. Ganilakaw sila si Manny Simeon o paibutoy. Ang guard. Nidool niya nang nagbaligyan balot. May noon, maghinahinay kong panool sa gate. Kunuhay, mupalit sa kong balot. O kung makahigayon ko, musudayin ko, magdali ko. Binagot sa kayo na itabo tao ni may Simeon das i-arkin sa kayo ng pusil niya. Nga nung ipusil man siya, nga naman! Salamat Diyos ko. Gawagi ko mabantay his guard. May gani kay nalipat gini ko siya. Kung nakasud ko din sa subdivision. Nalipat ako ang guard nga. Mikaon sa balot. Nakagayon ko. Tuarang bahay nilang Manny Simeon. Doon na lang ko. Sige pa ang pila ka mga suga. Paabuton ko nga magtungang gabi na. Kanang may nanok na ang iyang mga katabang. Kinanglang sudlon ko ang iyang bahay. Niyan ako mga duplicate na Yahweh sa ilang bahay. Nagyatag na ako ni Bay Butoy. Pero ang Yahweh sa lawak naman ni Simeon ang buhat nini. Pero di na problema. Gubuon ko ang maong pultahan. Basta kay makuha ko lang ang dako nga garapon. Nagisudlan sa kamot ni Tatay Kadyo. BFF, maayo kay nagmata ka pa. BFF, unsa man? Nahibaw ka ba sa balita? Unsa? Gipusil si Simeon. Unsa? Unsa gipusil? Gipusil lagi siya. Tuaron siya sa ospital, BFF. Gidali nila og da. Unsa? Ha sa ospital ha? Asa BFF? Mingaw na gid kay dinhi sa subdivision. Panahon na. Gasudlon ko na ang bahay ni Manny Simeon. Ang bunit. Niyang bunit. Isulob ko na. Aron dili ko mailhan sa CCTV camera. Magdali ko. Musod na ko. Oops! Niyan ko sa soda. Mingaw ng palibot. Ug tuon man. Doon ay mga CCTV camera. Ang usa, dinitumong na ko. Pero dili ko niya mailan. O maklaro. Kaya nakalubos itom ko. Ug doon ay bunit sa kong Mataray makita na ko. Ang pungpong sayawi. Di ako sa kusina angay. Pero kinahanglan nga magbantay ko. Tingalig doon na pa'y katabang nga nagmata.
magdali ko. Unsa karon? Kalit nga ni hayag ang palibot. Ginoo ko, magawas ko din eh. Magdali ko gawas. Oops! Apa yung magawas ang doktor at ibang Bay Simeon? Daon sa mga Bay Simeon? Si Islas Inday, ang abo magkatabak. Tabagon ako. Hello, Day! Masa man? Ha? O si... Gisunod ka batan? Usa, mao ba? Niti yung alarm system diha sa kusina? Mao ba? O yan, nakita niyo kinsa mo na eh. Okay, sige. Pakana mga polis o guard nga, respondi ha? Sige. Kamu na bahala niya, bye! Lagi kamu na bahala niya. O ako, niya mo ko sa opisina. Sige na, bye! Bay Simeon! Bay! Tara. Simeon, tara. Bay Simeon eh! Tara, mamauli na tara. Ha? Bay! Ang mga medyomin ba yun? Ang mga regyomin, di apa duli ni. Natuod sila. Tubangon na ko sila, bay butoy. Atubangan. Sige, di ako na, tubangon ko sila. Hello! Uy, sabi marawin na ito po niya. Apa doon na laman dugo sa yung white ka pulo. Spida, dapit ko sa may itong dughan na pitap. Dili ko makatuwin eh. Dili. Katuuhan dili ang nahitabo kang Simeon ang magiitang tambalan nga gipusil kagabi sa usa ka party. Tinuod pa gyud Sir Simeon nga ikaw mismo ang nag-ayos imong kaugalingon dito sa ER. Imog yung gipagawas ang bala nga naasud sa imong tuong dughan, sir? Dad, Dad, tanawa ning balita, Dad. Uy, pasabot ka rin. si Simeon ka na. Yes, pinagi sa kong abilidad, gipagawas ko ang palang nga nasud sa akong tuundugan. O ganiya, dako kong buhi. Dad, nakita mo, Dad? Yes, anak. Kada kong milagro. Ito na pagani lama sa iyang pulo. Agis pinosila. Pero sa pag-interview kaniya sa mga media, mura nagway na hitabo. Siya kuno mismo ang nagpagawa sa bala sa sud siyang lawas. Samot kasikat si Simeon ining iyang gibuhat. Musamot gayon. Ngawa pa mo to, tuon na mo na. Oh, Sendo, maayo kinaabot ka na. Tanawa ang balita sa TV. Uy, si Manny Simeon ka na. Paminawa ang balita, Sendo. Ang nahitabo sa imong igsuon kagabi. Bida, bay, kuyawa lagi na ako. Aabin ako og... Namatay na ko? Oo, Bay Simeon. Katapara di ay sa imong pagsalig ka na ko, butoy. Adi pa siguro na anak, bay, bida. Bisan ikaw din sa akong dapit siguro. Adin, diri sa akong dapit ba? Diri sa akong dapit. Babati ko siguro kabalakang kadlo ko'y. Ay lagi kalimti bay butoy, nga usa ko kabanggiitang tambalan. Bay Simeon. Basta kung ni alang ning lana na ko permi, di ko nila basta-basta nga mapukan. Bay, may gani kay kada di ka aglana, Bay Simeon. Permi ko magdani ni bay butoy, dili gina na ko hikalimtan. Pero yun na pa. Unsa tong nahitabo sa bay? Maton mo gisud og kawatan? Oo, matuninday, gisud ko no. Kawatan ha? Imposible ko. Kaya stricto sa mga guards sa subdivision, nakasud pa ang kawatan? Mao ka na, Buwana. Dito ko gikan sa ilang Manny Simeon. Nakasudig ko. Pero doon na day alarm system sa mong dapit. Nitingog kini. Mao to nga, nagdali ko gawas. May gani kay di kagawas ko nga wa ko nila mabantayi sa mga gwardya. Sendo. Naniguro yun si Manny Simeon nga dili masudlan ang iyang solar. Ang iyang bahay. Husto ka. Naniguro gyud siya, Sendo. Ilabi na nga naibaw siya nga ni Aka. Nga gusto mo bawi sa gikuha niya sa inyong amahan. Pero dili ko muhunong, mana. Dili ko muhunong. Mangita yung kong paagi nga makuha ko gato. Pero unsaon man nimo, Sendo? Unsaon man? Nakalubos iton siya. Ug doon ay tabo ng daw, matarang makita. Kinsam kaya ka itong tawanan, no? Porbida. Dili na ito maklaro. Kung si kinsa man siya, wag yan po si Maya mo. Dili na day luwas kinadapita alang karako. Dugay na nining... Dugay, doon ay nagtinguha sa kong kinabuhi. Ako ala kining bay, kinahanglan nga mag-amping yun ka bay, mag-amping yun ka. Pero dili ko nila basta-basta nga mapatay bay butoy. Bay Simeon. Kinahanglan nga mailahan ko kung si kinsang responsable nga may pusil karako dito sa party. Nakasiguro ko
nga dunay nakaila sa mga tao. Ha? Ipaimbestigar ko kining tanan, Bay Butoy. Gamiton ko nga kung kwarta aron masayran ko kinsa ang gusto mo patay kanako. Isip yun. Dili siya magmahay, Bay Butoy. Pailhon ko siya kung si kinsa ko. Magbayad siya sa iyang buhat rin kanako. Bayran kini niyag mahal. Isip yun. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!